Loh. Saan naman na? Ha? Saan naman eh? Stop na yan eh. Saan naman eh? Koreanis. Ano? Koreanis. Laag kami, lag din pag may time. Tuyog na po ang Damay Boys. Mga bay, saan tayo ngayon? Welcome to Balanban. Ayos mga bay, mga bay. Ayos payong ngawat hinayhay. Ato may kuwan. Balamban. Balamban, Cebu. Philippines. Kuya, ito good. Kita nyo yun guys. Nani? Kita nyo yun? Nag-overtake sa to oh. Ang bright guys, ang bright. Tubig Balamban. Palitra may guys water. Uli na permira yun. Nami arion kuan kanang igor mi mo pirma ba na magpa-autograph usa ka buok. Meet and greet na mo ron. Amo lang pong daginuton. May na lang ba mo subscribe usa ka buok. Para mo 400 ang among subscriber. Sa katong wala pa. Kahit kayo mga silingan di mo subscribe. Silingan mo bitaw. Subscribe boy. Di mo subscribe ayaw ay. Maluoy mo isang. Hangyo bitaw eh. Pero please bitaw ni please. Sino yung wala kondisyon ang gikan sa maglandong nawas? Lain mong lawas ay. Lain ay. Diyon sa di mo kadlawon. Andam na. Wala Andam ba? Uy. Ay, maningana daw. Nami Balamban guys eh. Nami ihatag. Oo. Nawa nga mo ang produkto. Sponsored by Le Rosas. Sponsored by Nami butterscotch, nami choco rebel bar. Namian sila ni daw. Barato ra. Kulba kay na mga endorser oh. Okay. I- Okay na ikuha na. Kung i-endorse mo do, saan do? Kamu o ka birthday mo, matiguang kag mabata. Ala palit na mo kay happy birthday naman eh. Right naman sa guys. Di kamayan lami. Di ni binuang. Og magkatilaw mo ani. Magpangita mo sa mga don kay magsimog order ni. Gusto mo tilaw? Ala si tilawin niya. Ganahan mo mutilaw. Halap, panuway mo. Panilaw na mo. Pwede mo mag-contact sa Among kuan Facebook page na Facebook page ang Le Rosa. Tarawa lang nyo. Pislita na kanang nadira na. Kana. I-like na among page sa Le Rosas. Nga. Order na. Order na yun. Oh. Order. Unsay paaboton? Unsay paaboton? Order na yun. Okay, naabot na among sundo. Tara eh. Mo ni gakuan, mo ni ga-invite mo. Sir, okay na ka sir? Basta mo sir. Ato so Dong, say hi to our channel channel, you know. Hi. Oh, now you know. Artista na ko ani dong. Oh, artist na ka daw. Ako gidamgo ko gino. Ay, ano, biko na dito. Do, shout out ko no si F, dong, si F. Buwang. Ayun na to. Ano naman? Wala na to. Damguhon na to. Ay, sabay. Tulog. Ay, sabay. Ay, Hi, biko na dito. hi F, hi Kuya F. Di kaning hapit di makita. Dong, ang ayan mo sa di ka dong, oh? Ang unsa dong? Sige, potential gamay ba? Para maunsa. Para Katong kontrabida ni Fernando Pozo. kuno ginugwa ko. Amit din sa kung dong, mga Oy, barkada na ko dong, mga Damay Boys dong, si Damay Boys. Don Lawin. Dobla. Jirik dong, si Don Bonhok, si Upaw. Si kuan Don na dong, si Don. Gahe gini among kuan, amigo nga gyare kay. Basta gahe gini siya. Ato hikapon. Wala nung humok na. Ano man? Sa Damay Boys. Kung na Lingko na. Dayon.
Para inyo dyan ang bangko. Salamat. Mari. Likod. Kinahalan mo na magtapad. Grabe sa tuha, gano'n. Hello. Saan mo dong? Ano saan ninaabot dong? Receive. Pagkuhay lang dyan ninay mo gi-order. Pagpakuhay rin ni Abot. Para ginin lang doon. Marash pa lagi na mo lagi. Ginayin mo glikod, basig marashes. Shout out ang Efe. Sa ate. Ay, nanoy, butan or masih. Ay, hi Jo. Master. Damay ka Jo. Ay, diba? Damay si Juan. Ano na? Oy, ninang ni mo, ninang. Si Joan. Dan Benhok. Atau dang trip ron Korean. Pagkaon ba Korean? Samgyupsal. Arigato. Arigato. Sa? Arigato kono Korean. Yanu rin na. Ansa ba? Kuan, Para Shanghai. magprito, pinirito. Prito tagkuan ba? Kasayan. Mo ba? Dali kina makaluto. Tidre ka bag umeng ka. Kinahanglan ka nagmantika daw. Lalag ko mga 2 litro. Uy, Kayo ngangon sa mantika Ano dia man? kita. Kayo ngangon sa mantika dia kita. Ina sa ka litro pag lapo ka ano sabi daw para pinirito, para sinugba. Lah kita ngangon dan. Magsugba, no? Magsugba ba? Dali kita gumigo tawhana gitu. Hingamigo gini dia. Basta mga pit lover, no? Oh. Yawa. Okay, so ano ko na? Oh, dili gumigo deh. Garfield itom. Garfield brown mo to. Kani Garfield itom. Black. Yeah, say hi to our vlog. Hi, kuya. Hi. Uy, it's Hi like vlog. God and Mickey. Hi vlog. Welcome to our Hi, oy. guys. Hi, vlog. Hi vlog. Puro laging nagpakuan ba? Kalang nagpa... Covid test. Asa mo dia? Ano sa... Okay, Yara, okay. kato pa, doktor. Wa kay bangko din siya. Asa man yung lukaton? Ano mga pabutang yan? Lago prindero. Ano yung prenda? Diamonds. Loh, Gilak gino. tinuod na daw. Napakaisa niya. Di man ano nakitaan. Pakita nila be? Bato na do. Mo na imong kanon do kung namiligro ka do. Kung may bato nga plastic. Kung mamiligro ka ba mo na imong kanon. Aron di ka malinsa. Aron matiwas ka. Kung tuyukan ka sa mga daotang espiritu ba. Dili ni mo kanon. Kanon ani mo nya. Dili lagi ni sa kanon. Unsa man na? Susilong. Yan sagit og Darna. Bisin pa si mama dia, niya ganiha kay Yeah. dagaton lagi magsuka og biyahe ba. Ingon sa katigwangan, suglan og bato bulsa di magsabasaba. Ingon sa may gisuod na plastic mo no. Di yo. Artificial mo ni. Wa ka do kay guba ang naw. Then ingon si mama ya. Ingon ka buhi. Ang kaso kung magkinaunsa ba, kanang wala na ko alawan. Tradaan ko na lagi. Wa mo ba? Oh, shout out ko Warren dai. Do, salamat kay do. Ipadayon lagi na do. Kay di na ipadayon, tingin buyan mo. Padayon lagi na siya. Sa Lakototo dai. Salamat kay do. Padayon lang. Padayo lang volleyball ya. Ako kay shout out po ko sa tanang Paslon clan. Mga clan na mo do, mga kaliwat sa mga Paslon do. Mga yung suporta dyan sila na mo. Pero akong gipugos. Di pa na pugso dek yun. Di yun. Pugos-pugos ba? Pugos-pugos. Salamat ninyo. Lah. Shout out ko ni sa partner ko sa Rabuan. Sa katong TikTok clubber nga ang nawong murag kuan ba? Murag dagway. Si Roland, Lauron. Salamat kayo sa pagtabang. Ang TikTok na yun, hangyo sila nga. I-share ko no. Tarungo na to ha, isig binuang ha. Ha? Ug sa tanan taga Pandakan dai. Suportar ko Ardoy Gaming. Oh, alright. Ardoy Gaming. Hi. Yeah, kuhan mi, big shout out mi sa kuhan Aduna family. Kuyog ni Dunski Aduna. Awa, sit up na mi ha sa among food trip karon na. Korean foods. Korean Korea. Oh, Korean. Dili tam gamot luwag kay do. Dili. Wala walay kamutay na Kamot katong na? chopstick ba? Chopsticks. Ang pagluto bang?
Uy, luwag. Chopstick siya po. Chopstick. 2 hours later. Look. Saan naman eh? Saan naman eh? Koreanis. Ano? Koreanis. Dapat Koreanis ang tukar po daw? Samgyeopsal. Oh. Tara ba? Koreanis. Naam din katong kakanta sa Gangnam Style. Kita mo ito Whoop, ayaw, no? whoop. Ito hindi ako gusto mainom-dum ba? Look at disco. Shopee ako, Shopee. Shopee. So gara. Salamat, Shopee. Palit di ko ginani na ito. Ayos ka, no? May ginani daw. Ulo. Pag-convert o Korean. Si Juan mo lagi galuto lagi. Shopee da. Kasi ano? Lo, uy, Korean trip. Koreanis, no? Uy. Muna, Ang ngayon sa kayong galuto, ano kayo, no? Ngayon na. Mura sa Koreanis. Koreanis pa yung sauna. Nani sa gyupsal ayat daw. Bata. Wala, uy. Suya sila ukti pa na dong. Ang goto. Ito. Arigato. Ay, klaro, arigato. Hapon na yun. Unsa na may nga na? Yellow Mount Rice. Yellow Mount Rice. Ah, yellow. Tawag, dagang Bombay. Hindi tayo Mumbai.